Karong Semana Santa, mga kaigsunan diha ni Kristo, dapat mamalandong sa atong kaugalingon kung unsang mga sala atong nahimo batok sa Ginoo. Kay karong Semana Santa mga higala, nagpahinumdum ka nato nga si Kristo gisakit o namatay dito sa krus. Kayang purpose ay ang kasakit o kamatayon dito sa krus, mga kaigsunan diyan ni Kristo, alang sa atong kaluwasan, aron mapasaylo ang atong mga sala, nga dili kayo kahimutan sa Ginoo. Mga sala nga makapatay sa atong mga kalag. Dapat na to pamalandungan mga higala nga atong kinabuhi diri sa kalibutan temporaryo lang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Mauta na ato isilsi sa atong kasing-kasing ug una-una. Una-una agad ang ikaduhang persona sa Trinidad mikanaog lang diri sa yuta, aron lang sa pagtubos, aron lang maluwas ta gikan sa nagilaab nga kalayo sa impyerno. Nakahibaw ang Ginoo mga higala nga kita naglakaw ta sa kangit-ngit nga dalan. Nasayod ang Ginoo nga kita namatay kita diha sa atong espirituhanon. Nasayod ang Ginoo daghan kayo ang naimpyerno. Daghan kayo na hitong pawak sa kadautan mga higala. Daghan kayo na ulipon sa sala. Daghan kayo na ulipon ni Satanas. Ang Ginoo mga higala, wala siya mogamit og gahom, magic aron lang kita maluwas. Pwede raman taluwason sa Ginoo. Kagamhanan ko siya. Nahimo mo niya pagbuhat ang universo. Nahimo niya pagbuhat ang tanang mga klaseng mga planeta, mga bituon. Ang adlaw, buwan, tanang mga utang nga makita o dili makita. Unsa diay kagamhanan sa Ginoo. Mahimo niya mga higala sa usa lang ka pamilok, sa usa lang ka mga pulong, sa mga pulong ngayang litukon mga higala. Pero ngano man panahon sa pagluwas sa iyang katawhan, dili man niya mahimo diha sa iyang usa lang ka pamilok, sa usa ka pulong lang nga ang tanan maluwas gikan sa gahom sa yawa. Wala ka nahimuha mga higala sa Ginoo, kaya ang Ginoo resipito niya ang tao diha sa iyang will o intellect, sa labutan o kabubuton. Girespeto kayo na sa Ginoo mga higalang. Wala niya hilapti kay ang tao sama man sa iyang kasamahan. Sa Genesis 1:26, ihimo kita sa Ginoo mga higalang, sama gayud kaniya. Mao na ulahan kay ito mga tao naghihimo ta sa Ginoo, dili sama uso sa karubot. Pwede ta makabuot sa atong buhaton kay natay free will.
mo nagrespeto sa Ginoo ang atong free will mga higala. Pero ang atong free will mga higala, wa man gipili ang kabubuton sa Ginoo. Atong gipili ang atong kabubuton. Ha? Nagpasulabi ta sa atong kaugalingon. Grabe kayo ta makabuhat og dagkong mga sala. Ang ako tong kalibutanong pangandoy aron ta matagbaw ang atong kaugalingon. Grabe kayo atong pleasure sa kinabuhi. Kusog kayo ta manapaw isang natay asawa. Kusog kayo ta manglibak sa atong silingan, manaot sa atong silingan. Kusog kayo ta mangawat sa mga butang nga dili atoa. Kung ikaw sa kapolitisyan, kusog kayo ka manguha sa buhis gikan sa mga katawhan. Kusog kayo ta grabe ang atong pagkapalainom, nanubra na sa atong gikinahanglan mga higala. Nagsuka-suka na tas kahupog. Kung daghan ta kwarta, kusog kayo ta palabi kaon. Isang unsa lang atong gustong kanon, mga mahal nga kalanon. Nanubra na. Dili ganita makhatag ngadto sa mga pobre, mga kabus, nga ato mga kaigsunan nga grabe pa kayo nang hinahanglan. Nakita mo ninyo sa kadalanan, grabe kayo kalisod. Walay mga sanina, walay gipangkaon mga higala. Grabe kayo atong ipalabi ang atong kaugalingong satisfaction mga higala. Grabe kayo ang atong nanubra na atong kinahanglan, vanity. Nanubra na ang atong luhyo. Ang uban grab kaning mga dato, isang nanay sakinan mo palit pag daghang mga sakinan para lang ikapanghambog ngadto sa uban. Palit og mga nagkadaiyang mga gadget nga sobrang kamahal, mga cellphone nga wala nagikinahanglan mga higala. Kung ay mga bagong mga model sa cellphone, palit dayon aron dili ta madumbaan sa uban, aron dili ta ingnon ba nga walay kapalit. Kung usa ka vlogger, grabe kayo ang imong pagpanghambog na to sa uban. Na ikaw sikat, mapalit nimong tanan mga gikinahanglanon mga higala. Imong ipakita ngadto sa katawhan na ikaw kwartahan, na ikaw dunggan, ikaw inilagyod. Daghan kag mga babae imong ipakita diya sa social media. Gusto nimo ang kuno ng tanan. Naayuban, kusog kayo mo ato bar. Dili sa kapugong sa ilang kaugalingong lang unod. Kinahanglan sa unod-unod. Gusto nimo makigilawas sa nagkadaiyang mga babay, wala di ka matagpaw sa imong asawa? Wala ba di ka matagpaw sa kaminyoon? Imbes ikaw amahan naliki sa usa ka pamilya, dapat atimanon nimo ang imong asawa ug imong mga anak. Dili lang kayo puro pamabay, puro inom, puro barkada. Ug mao kini mga higala ang subo nga palundungon. Nagkasakit kayo sa atong Ginoong Jesucristo. Ang uban gani musimbag yawa. Ang yawa mga higala pinuhat ra nas Ginoo.
Satan is a created being. We should not worship him as God. Nganong ang tao gipili mangyud ang pag-alagad sa yawa, ang pag-alagad ni Satanas, mga higala. Nakita karon sa Amerika, grabe na kayo ang mga tao dito ni simba nagyawa, mga higala. Kanang larawan nga pagpimit. Pero naaman na sa kasulatan, mga higala, sa Revelation, nga mabot nga higayon nga ang tao musimba nagyawa. Nasayad kita nga hapit na mabot ang adlaw sa paghukom, no? General judgment. Dili lang kayo Amerika, pati apil na ang Brazil, Mexico, ubang bahin sa Europe, bisan gani sa Amerika, nanay nagsimba og yawa. Ang uban mong gani mga higala, kani mga atheist, nga dili mo sila mutuo sa Ginoo. Dili sila mutuo sa Ginoo. Gusto nila ang Ginoo pakita kanila. Dili lang ba di ay inap nga to makita diri sa tong palibot kaning mga nagkadaiyang mga tanom nga to makita, ang magkadaiyang mga mananap labi na sa Africa atong makita. Kani mga panganod, ang hangin atong mahanggap, ang adlaw, panahos kagabiyon ng mga bituon, mga planeta, kaning sa atong kalibutan, kaning mga bukid, sa dagat, yung mga nagkadaiyang mga isda. Di ba na enough nga nagpamatod nga naay Ginoo? Mahimo ba na di ay sa tao kani mga butanga? Kung nakahimo ang tao sa mga teknolohiya, mga robot, mga nagkadayang sakyanan, mga nagkadayang mga tagas nga mga buildings, uban pa, nakahimo magayang tao, how much more makahimo pa ba di ang tao sa mga tanom, ang hangin, mga bituon, mga planeta atong makita-kita. Makahimo bag tao ang usa ka tao? Dili na mahimo mga higala sa usa lang ka tao. Gitawag ka na cause of an effect. Dili mahimo sa tao ang mga butang sama sa mga bukid atong planeta, kining kalibutan na. Dili na mahimo sa tao, mga higala. Kung nakahimo ang tao sa teknolohiya, how much more nga dili na mahimo sa usa ka gamhanan nga being, ultimate being, powerful being. Ngano mga atheist di man mutuo nga naay Ginoo? Tuhuin niyo ang Ginoo, mga higala. Unsa man din yung utok ngano dili man mo mutuo sa Ginoo? Di man mga higala, dili talundon lawas ug kalag. Kamo mga atheist, pagmahay ra mo kung di gani mo mutuo nga naay Ginoo, hukman gyud mo sa Ginoo sa moabot. Kinahanglan mutuo mo sa Ginoo, maghinulsol. Ang uban mga higala, kani mga mananambal, kani mga anting-antingan, ayaw magtuo dawat anang mga gahom sa mga fallen angels. Dili na iya sa simbahan at tumumutuo sa mga sakramento nga gibilin ni Kristo diha sa iyang simbahan. Ang 7 ka mga sakramento. Ayaw magtuo ng gahom sa mga mananambal nga makaayo ninyo. Tinuod makaayo na sa physical nga bahin, pero sa spiritual patay na kita, kumudangop kita sa mga mananatambalan. Diretso dakit
diretso ta sa atong simbahan, sakramento sa hilog o sakramento sa kumpisan, diha mapasaylo ang atong mga salaw ug maayo nga atong lawas ug kalag. Dili ta mo diretso ngadto sa mga tambalan mga higala, kay dili na iya gahom sa Ginoo, iya na gahom sa yawa. Mao kini ang subo nga palandungon mga higala nga ngano ang Ginoo nagpakamatay, gisakit dito sa cross katungod sa atong mga sala. Nagpasilabi ta sa atong kaugalingon, atong gipili ang kalibutanong panginahanglan. Wala to pili ang espirituhan ng Panginoon. Tanawa si Kristo diha sa krus mga higala. Nagtingha atong Ginoo, iyang giantos ang tumang kasakit, ang mga kamot, kung diin gilansang tungod sa mga dagkong mga lansang mga higala. Tanawa ang Ginoo mga higala, grabe ang iyang pagpasakit sa krus. Nituwaw ang Ginoo tungod sa atong mga sala mga higala. Dili ba day enough kini nga atong pagkasala? Dili ba di kita maghinulsol? Atong hinulsulan atong mga sala. Bisan ako mga higala karon, grabe itulo akong luha mga higala, kaya akong napuntit-lit ang Ginoo. Kayang kasakit so wa pa siya sakita dito sa cross mga higala. Grabe ang iyang pagantos, grabe ang mga nagkadaiyang mga punal nga nay mga tusok maniduot kini sa iyang kaunuran. Mga nagkadaiyang mga latos mga higala nga wa magkadimaong ang iyang tibuok kalawasan, nangalaksit ang iyang mga kaunuran, ang iyang mga kabukugan, ang iyang mga naong mga higala wala na magkadimaong tungod sa mga bunog, tungod sa mga daghang agas nga dugo nga nituasik gikan sa iyang sulod kihalawman nga bahin sa iyang lawas mga higala. Grabe ang paganto sa Ginoo. Ang uban bisan sa Semana Santa dili na kay kaybaw magpenitensya, dili kaybaw mag-abstinensya mga higala. Ang uban magligo-ligo dagat, muadtog mga mall, magpabugnaw. Wa ba mo kasabot unsa kasakit sa atong Ginoong Kristo? Tanawa ang Ginoong Kristo, grabe ang iyang kasakit pag-antos. Inyong gisamutan ang pag-antos sa atong Ginoo. Untang Kwaresma ang panahon sa Lenten season, labi na karing Holy Weeks, ang Ginoo nag-antos dito sa cross. Mao na nga atong paningkamutan nga ato ihatag sa Ginoo karong panahon na. Kung nagpakasala man ta sulod sa usa ka tuig may higala, atong hinulsulan, ato ihatag sa Ginoo, magpinitin siya ta, mag-abstinin siya ta para lang sa Ginoo mga higala karon si manaha. Sumaha pa sa tradisyon, gibana-bana kung ang matao 15 billion people, kung matao diri sa kalibutan na 15 billion times ang pag-antos sa Ginoo. Grabe ang iyang pag-antos. Kada usa ka tawo iyang gitupos, iyang giluwas. 15 bilyon nga higayon
ang iyang pag-antos o kasakit, mga higala nga nahiguman sa atong Ginoo. Grabe dek, unsa dek ka pag-antos sa atong Ginoo. Grabe ang iyang pag-antos, mga higala. Muna, atong tanaw na itong Ginoo dito sa krus, mga higala. Tanawa si Kristo, nagtuwaw dito sa krus. Mihilak. Giantos niya nga itong mga sala. Tanawa. Hapit na mamatay nga itong Ginoo. Tungod sa itong mga sala, mga higala, ang Ginoo hapit na mamatay tungod sa grabe ang iyang pag-antos para lang kita maluwas.